Hello guys, welcome to my another video. I hope you all doing well. I start my new vlog video, okay? Just stay there. Hello mga kabilat, ug karon human ako hilamos. Naghilamos ko sa kung naong kaning ako ang kamot mga kabilat daghan ng utana ani tungod ni sa medisina diri sa ibang bansa kay lahi gyud ang mga medisina diri mga kabilat bisan pa maggamit ka gloves masunog jud ang imong mga kamot mo na mao lang to mga kabilat kay nangabot ng mga aswang ug ang mga mananap karon magsugod na migluto mo na nga magbilis ko kadali kay magdumi kusina kay magsugod migluto mga kabilat, okay? A few moments later. Hello mga kabilat, ug karon mo adto tag kusina kay magsugod nami og luto ni butod ni mananap o kabalog unsa yang lutoon kay siya may tigluto diri mga kabilat mo na nga karon mo adto ta. Tara lang. Padulong ako sa kusina mga kabilat. Oh, lantawa mga kabilat. Natakaroon din ako kusina kay magluto daw mi. Muna yung luto ko ng kabila to. Barbecue. Barbecue ng kabila. Magluto daw mi, maghimo daw mi ka ng salad. Kamatis, pipino. Ang kabila. Butas niya ano na yung barbecue rin kung saan niya isuba. Isubahanan diri. So, version niya siyang nang maulang to. Huwag karoon magkuha ito mga pang salad guys. Ay, isa ka kamatis. Isa ka pipino. Isa ka carrots. Isa ka lemon. Ug kani guys, unsay tawag ani? Unsay tawag ani? Moro ni. Moro ni pang salad ni diri. Una tanan. Adi ato ning dalon diri sa lamisa. Guys. Pang salad. Na, sugo na siya luto. Bugas, rice ug mga pang salad. Salad ta ang tawag na salad pa. Kung magtatas o tingog diri guys kay naana siya nasuko siya sa kay nganong dugay doon ang bata. Libre na kung dugay na nagpatulog gabi. Buntag na natulog niya karon. Suko ko. Dugay na to matang bata alas 11 na udto. Anak ni mo na ay. Unsa ka? Hi mga kabilat, karon magkilista des bugas. Ngayon yung mga bugas rin ang kabilat ko na upat kaugasan, upat wash. Isara on this. Ilang bugas sa mga kabilat to. Mulan daan. Para sa tuang mulan mo. Tinanglan ko doon pumubutot. Dito. Kaya mga bugas nila dito. A few moments later. Ani ako dito sa kusina kay magsugod daw nigluto ni butod og barbecue. Unya kay karon mga kabilat, giandan na akong barbecue, giandan na po nako mga pangsalad. Niingon man noon sa kabilat niya, matuog sa daw siya kadali. Mga
5 ka minuto daw ambot lang po mga kabilat basi mabuntagan na po na mahintag mabuntagan nagmata kay para wa ko'y trabaho mga kabilat balik og tuog sa kong kwarto ug karon ni lingkod na lang ko diri sa lamisa ug nagtimpla og kape ug kining tinapay ug mo ni mga tinapay di mga kabilat tanawa ang mga tinapay di mga kabilat ug unsa kadagko pwede pang laparo tanawa do mga kabilat kasay sa kong maong di ba ni kadag ko mga tinapay di mga kabilat yung burag panglaparo gali ni yung gaman ni mga tinapayan ni muna nga magkaon na lang tag tinapay ni mga kabilat kay wa man niya atong tigluto nga ikapoy man una mo bitaw mga kabilat nga kung kamo bitaw nga mga brood mo nanabi na makadagan mga kabilat kay dire yun nga lugar ang mga kabilat kay isa ra gitong country sa Padlaw wagi lain mga kabilat pero ako swerte lang dito mga kabilat kay anytime ako makakaon dire pero say man gud mga kabilat kani akong amo dili nimo saltik ang utok grabe kabutan pag musaltik ang utok ani mga kabilat wag tay mahimo na una nga wa man ko ganay ang pinapayan ni mga kabilat kay pati maning dagkuan niya wala ba ni mga lasa o diri ko sa tong special nga look breed mga kabilat niya palamanan na natug cheese o di okay kayo o sa kabalo mga kabilat tulog siya nagkape ko para pag mata niya kaon na puta morning barbecue din mga kabilat ko ambot ko madayon may kaluto ko mga barbecue niya diri kabilat niya siya magluto diri ako mga kabilat kabalo ko magluto itlog ug unsa ra diha pero kanang mga yan magwinais ay ako siya giingnan nga di ko kabalo muluto siya magluto bisag kapoy kay siya mga kabilat siya magluto manang maingon na siya sa swerte kayo ka kay ang uban ako mga kauban sa trabaho ilang mga katabang oy tigluto tanan apay mga bibi nga gagmay pero mga kay dako na kong anak inan wa koy mahimo patay mahimo anak kay nganong dili ko sa manabot di ba A few moments later. mga kabilat kung karon nagluto ng tubol sa barbecue yung para ng mga kabilat yung sa kalamin Please, give me a piece of your piece. karon guys kay manang mo luto so balik na ko sa akong kwarto manang may luto nagkaon man ako sa kusina lang gid ang pinakakapoy guys mga to diri lang taman. See you in my next vlog, okay? Don't forget to follow, to like, to share, and to subscribe my YouTube channel, guys. Bye! See you!